Bueno, mahigala magkasama. Ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Luis. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arliano. Higalaan. Ato magtatampo si Luis. Kini ako problema bahin is tagiya sa gyabangan ng bahay ba. Kung nga ano problema ko ano ni ano, inaniyon ako pagsugo ng mga paitabo. Samtang nagkanta-kanta ko dito sa pantaw sa mga bahala dili kay ko kumamudoyog. Basta nagkanta-kanta ko. Mao ni ako gikanta daray. Kani ako ng taon may kanta ni Doy Magsorban, Humandaan kini. Ana ra. Mao kani. Ablihan ako. Inday ko, naglimbong ka. Marang babaon ni sa imo nga paghigugma. Imo lang. Muro taas, man kayo pausa na kabi. Kaya gamay lang kayo. Di mo na, gamay lang kayo da. Okay. Inday ko. Kumusta kayo? Ibalik lang na rin. Inday ko. Tas anak ko gamay. Kani. Inday ko. Naglimbong ka sa imo nga paghigugma. Imo lang akong gilingla. Kay ako di ay ikaduhana. Abi ko, katong mitambo ka, kay lawas mo, daw na usab ang porma. Unsa ba, di ay hitabua, duna ka man, di ay gidala-dala. Paggawa ko'y swerte, ning kinabuhia, ang akong naangkon, balik ka tong ara, bantog rang, ikaw apurado, nga kitang duhang nakasal na, kay imo, naman niyang iplano, nga ipa, tiwas mo ang sobra. Paggawa ko'y swerte, ning kinabuhia, ang ako, dahi. Unog na. Ariasa rin tagiyan sa bayo kay Brad na siya tuyo, di mo? Oday, kriat. Ano, sagaot sa kay... Paro kay bayad tao na. Dong, ariasa di ba? Alis. Oday, na ko, day, pado. Wata ko, day. Anaon. Oy, Nay Kanor. Nay Kanor. Ikaw, may buntag, Nay Kanor. May buntag sab. Ako Luis lagi. Kining Noy, para bitaw kay kwarta taon o pamabot taon nang gipaabot kong kwarta. Ay, wa mo kuman hi aron man niya. Salamat taon. Ni ako kaduna ko'y tuyo nimo. Kuan kining Saman. daghan man kakaila sa gobyerno, no? Ha? Kining Luis na kabay kaila diha sa LTO. Si Sir Aldong Hugalbot nga naman. Magpatabang ta ko nimo sa pagpangita. Asa na kukuhaon tong ako ang plate number ba sa multicab? No problema na eh. Kanar day, no problem. Ako rin bahala na, kuyugat ka. Ito na to si Sir Aldong Hugalbot Pasdanaw. Magpaparpato ng birthday. Ato na to, kay LTO man na. Sige, Duloy. Salamat kayo. Kano sama ta mga to sa LTO, ha? Ikaw, kano sama ni mong available? Ugma, dong, mahimo ka, ha? Oo, pwede kayo. Anong dili? Basta ugma. Sige, ari ako dali. Kuyawan ako, abi na kong maniningil sa Kanurda. Maningil siya ba? O, sige, mandiningil ito na sa itong yung abi di mo daya ako sa day, kuyawan ko day, mga ako lang itumanan sa gusto day. Huwag mo manglakaw. O day, ito ko na LTO, si Sir Aldong Bahugalbot. Migo, makina na to. Tanaw na mo rito ang iyang plate number. Hala, sige dong, tabagin sa Noy Kanor para di kita presurance abang bakay nagdisubaya karon. O, ako rin bahala na day, kabangan ko na. Ako gitabangan, panagkamutan ako makuha ang plate number tao sa multicabs tag-iya sa mong giabangan. Hangtod nga nakuha gid ako, nakuha gid tag-iya sa plate number. Nga among gitabangan sa ilahang multicab. Unya, Kumusta naman inyong lakaw dong? anaday ko nga na complete number ray. Mao ba? Yalipay kis Noy Kanor taon. Lipay kayo. Pero, Pero, huwag pasalamat eh. doy. Pero sige lang, basing limot lang to tungkol sa excited yung makuha niya yung plate number ba.
Mao ba kalain sad na. Pero ay sige na ay. Mukha na ka kay magsukad ko. Sukal gutom kayo. Tayo pa wala mo mangaon. Why, dito nung uli day. Grabe. Huwag ka pa kan Tihika ka ng tiguwang nga good. Sige. Mamila mga yung pabor. Sige lang day, sige lang day. Mainom kami mga usap taon para budungan ta. Ha? Sige, sukal na dito. Dong. Dong, Ay, day. dito speak to. Nangita ni mo. Nga naman. Magpatabang ko no siya ni mo nga makakuha og lisensya. Oh, lisensya? Makatabang ni kat mga ingon anak day, Dong. So, sa Sir Aldong, katabang ta na. Kakaila siltiyo. Uy, Dong, unsa na lang kag mag-fixer ka? Ha? Fixer? Mag-fixer na lang ka para makakwarta ka. Di lang ko ana day, bida. Karang ako, tabang rin na taon para nila. Lagi. Pero pustan man nga mo tabang kapag fixer na lang para makakwarta Ay, ka. ayaw anak day, kay bawal ng fixer. Bida yun. Bawal mo sa no? Bawal sa Bawal! Diktado mo na ko. O lagi. Unya ka na imong pagtabang nila ron. Nagtuod ka nga dinadelikado. O mahibawaan ka. Mura ng istoryaha, uy. Day! Suwayi lang dong. Mubalik man to si Pikto. Ako mag-iingnan nga wapak ka mo abot. Mau ba? Wapa mo abot, ha? Ang ano man? Ang sabar, marag kasultiyo ka. Kuan ka nalimot ko sa Saturno. Kailan ka Saturno? Para nasa iskina ba? Oh, ito si Kyo, nga naman. Kuan ka nang nag-fixer naman ron. Ay, lagi na. Sasurk na, bida. Kasi lagi ko ni mo. Si Pikto. Nga naman doon ng picture niya, ha? Picture mo kato siya. Nga naman Mao mo siya bitaw doon na ito. gidool ni Pikto pero dako magpangayo sa turno. O, pila mo pa ngayo? 20,000. Oh, grave naman sa Mao kina. na, pwede dakuan ni kita ng fixer. Mao nga ikaw pag fixer. Ayaw, day. Ayaw. Di lang ta na. Bahala na. Matabang lang ta sa ngayon bangunon, day. Pero ayaw lang tang... Bahala na dito ka kwarta taon. Viral na sila dito. Ang bahala na ko. Dong. Oh, balik, Victor. Ano man to siya nga mo balik ra? Oo, di ba? Oo, eh. Ay basi mao na ron eh. Abli dito ka. Ikaw lang, abli. Sud lang, Rick. Oy, ni kabaro. Ni kanor, ikaw mo ko din eh. Dong Luis, unsa naman may ikahatag na mo para sa bahay? Tawag yung taro na. Naman kay paabot ka nga kwarta do. Oh, no, ina, lagi bro. Pamuligi mo abot. Kano sa mga giday na mo abot? Gamitunon ra ba ta kayo na ako ang Kasi, kwarta? no, sino si Bana, no, abot na to. Siguro ha. Magkauna rin kabuhanan yung bayranan ba ya? Oo, lagi na. Ay, problema na. Sino ka no rito nanok sa gawas? O, day, ningil. Wa man ka masuko. Abot lang ka. Kay mingon man to nga, gumitaw nun ko ni kwarta taon. Ako sige nga, basit si Bana, mabot pag kwarta nga, mga katubang, usigig pamahit ba, labok. Gibalibaran magkaalim mo siya sa sakto. Suko di ay gihapon. Amot, o suko ba taon siya? Suko-suko siya nato. Ang iyang plate number, ikaw may nagtabang para makuha na. Hindi lang tayo pintana, day. Maglagot mo sa tanong tawana. Basta maglagot ko. Day. Ako siyang kuanon. Ayaw, ano rin min ba? Uy, probida sa taon. Sige lang, kung makakwarta na ka, bayra na to. Kung mabalik to speak to, dawata to iyang hangyo ni mo ha. Magpatabang siya, yung pangayo ibig sa gamay. Ano sa kinandako, gyud. Maikog, lagi ko day. Sos ka po, yasan ni mo. Nga lugot tawag maglibog, magkaog maikog ka. Basta kay, mahaw ka sa kalisod ini. Why lang ko ilaing choice noon. Gidawat lang na ako ang gingon taon sa akong asawa sa Minda nga mag-picture lang ko. Pero sunod na adlaw. Ano kanor? Asa naman ang inyong saad nga mobayad na mo sa abangan? Kay totoo na kabuha ng inyong abangan. Ano kamay lang gito eh. Pilang adlaw maabot na gito. Ay, nakamo. Ilang dir mo mangmahay na ako ha. Taas na kaayo ang akong palugit ninyo, Luis. Dapat usaragid unta kabuhan pero kamo nabutagid og tuto kabuhan. Ay, salamat. Salamat kayo ni kamang. Nay kanor. Sige. Mabalik lang niya ko ninyo. Sige, salamat. Oh, nay. May ikaw na kay Kustagia taos bahay nga si Mang Kanor taon probida. Kaya wag yapon bigyak tao kabayan. Hangtod nga nakabantay mi. Dong! Tinglois! Dai ngano dai? Dali na, Koit! Dai ngano? Wala agas ang tubig. Naputlan ta? Ha? Human. Pag bumili ko kabayan atong sa mana? Wala agas. Ang silingan na to basig ko'y agas. Ambot lang sad. Ay, bebe, ngutana sa kape. Psst, priwakwak! Priwakwak! Uy, Noy! Ano gumano yung magkatukumpare ta? Ay, bitaw dong agas at inyong tubig da. Agas man, ano man? Uy, agas amo? Na, iputlan mo.
Wow, atong sa simana kabayad bagali ko. Tubig ko dito. Ang putla ni noon. Dili man taga MC ang may putol ninyong tubig. Ah, isa ba Akin sa pa, tagiya sa inyong bahay. Unsa? Mao na yung style. Basta di ka bayad sa abang, putla niya tubig. Ano? Uy, yun na mahimo dong, uy. Kami tutol ka na tong tubig. Maligo ta, ginalang tag tubig. Oo, lagi ganit eh. Muriklamo taan ni, Sige uy. lang, sige lang. Maghakot kong tubig. Gawas na, may puso dito. Alisod kayong mugos ha. O batawa tok bayad sa bahay. Lisura ng sitwasyon na dong, uy. Maayo ka niyang gibuhat. Wata na tari. Saan ka? Watak bayad. Dong. Ay, kalimutan tayo. Gipaw mo na yung electric pan dere. Dahil mo gipaw electric pan. Umana pag nga, uy. Limot lagi kayo. Lagi na magtuyok lagi. O sige, imo gipaw ha? Wa, uy, taka mo lang ka, uy. Basi gubat na ng electric fan. Ha? Guba ko taon. Ambi. Subayin tayo naglayang outlet be. So, oh. O, i-switch ay. Para sa gawas ba? Ano ba? Pislita ko nun na be. Moro magyapon. Wa mag-burn out ron. Siga ko no bang suga dia de. Wa dong, uy. Wag yung siga. Ano mo na, bida? Ito na ako gawas. Doy! Arigot! Ali, doy! Ano, Noy? Arigot. Ano saban? Burnout sa inyo? Wala man nung. Siga man, bago pamangi kong nakos kong cellphone kinag-charge ko. Uy, siga mo? Agoy. Ano ba no? Nakabayad na mo sa inyong abangan sa bahay nang. Ara ba da? Ha? Ano ba de? Ti. Wadi mo kaabang. Menang karagoy. Nagmanong ko ni Moy. Ano dito? Wala ka kabayad, no? Ah. Matik na na. Ha? Wa man kamo kabayad sa inyong abangan. Aw, iputlan mo sa kurinti sa tagiya. Sa? Iputlan mo sa kurinti. Pinduang mo di. Mao na yung style ron. Basta na ay di makaabang, putlan niya tubig o kurinti. Bida sa na ng tawaan na. Perbida niya no? Anam gina siya. Di man kamaong looy. Ya, di ko kabayad. Inanaw ni ko diya. Bitaw. Ituyo na niya ano, naputlan mo. Aron, mapahawa mo niya. Hindi mo pahawa lang mo din eh. Di ko pahawa be. Anong pahawa ko nga? Iya, may bigipot na taos tubig kurente. Ambot lang ng tawhan anong. Wa man gyapon na siya gabay. Bida, may mo lang siya mga ipabor. Nangay din nagpabor ni mo no. Tuloy batabang siyang makuha taon niya plate number sa iyang multicab. Pero ang kadahan, wag yung pasalamat. Uy, kabihas ko na niya. Siguruan lang na ninyo no. Para mabalik ang iyong tubig o kurinti. Unya, di gapon di ni na mo opera taon. Unsan mo tayo putlo na niya. Wala. Last na nilang baton. Para mamalhin na yun mo. Iyan na nang ipakuha ang atop. Mao nang mapugos lang yung mugbalhin. Unsa? O day, lago tili ko ng tiguwa nga tablahon kung magyun na siya ba? Basta yan ang ilang tagatop na to day. Kanimbay nga itong ipon na iyahamre pero labtal nila na to. Magkagubot yung bilhanin niya, Debila. Luis. Mga niya akong problema ron, kaya wag yapon ko kabayad sa bangan. Kay puro taon na mong lisura taon. Kanya akong kikadlukan kung tinudon to gingon sa mong silingan, ngayang gubon kuhaon yung atop. Kanya magkuhan, asa man taon may. Pero tinumon ba sa? Mao nang tungod sa kong kalagot, nanganti kong magkagubot, buhaton niya sa tiguwa nga kuhaan mo niya atop. Saan man ako, bam? Sakto ba na, nga kuha atop. Bam? Paliw, tabagi ko ninyo, bambe. Ate Pres, kuhaan ko nung atop. Usaman ko kung may pasulti yun, Luis. Ate Pres? Okay, sa ito na ito karang adlaw, Goliath. Si Luis, Ate Pres. Luis. Kanis Luis na nga bang ni sila, Ate Pres? Unya, si Luis kay nagtabangan niya itong tagias bahay, sinoy kanor. Unya, ang problema, Ate Pres, kay gipananglan mo silang sige, nang patabang sinoy kanor yung makuha yung plate number sa iyang multicab dito sa LTO. Unya, gitabangan ni Aldong o Galbot yung makuha. So, nakuha yun, Ate Pres, karon paningnan mo sila niya. Hangtod nga, giwaringan sila, adig yun mo magmahay. Damanam ni Ate Pres, pero meron ipatol tubig, sunod, suga. Di naman naman niya ninoy kanod bag kayo wala gid sila kabayad og tulo ka buwan kay gilisod lagi taon sila. Ang sunod na sad kuno kuhaon ingon to ilang silingan ang atop. Mao ni iyahang problema, Ate Pres, kay og di pa sila kabayad kuha ang atop ang ilabay. Ang kanang ilang giabangan usaon man din nila taon, Ate Pres. Bam, usaon man nila bam. Ate Pres, unsa may imong kasultian ni Mayo kani nga kuha ang atop? Kaluoy po doy. Luoy oy.
Tinuod na, pait kayo, way atop Ay, niya. noon sa Tipres, dili kayo siya ka-relate kay nindot man yung bayo. Oo, tinuod na. Naman siya mga abang. Nindot pa ni May. Pero, Ay, ka-relate ka, ma'am, ka mga abang, nindot man yung bahay. pero, inaana ba no? Kanang inaana nga, wa say, grabe rasad, uy, ug kwaag atop. Di ka maluoy, anak. Tinuod, Anak. tinuod na. Ang pagtabang ni mo sa katao, wa ba yan ay kutob. Ang sana, way utlana na yung pagtabang. Kay naagyo na say, ang importante nga sugo, sa tuwam, higugma ang Diyos labaw sa nga tanan, o higugma imong isikatao sama sa imong kugilingon. Maura, importante kayo. Kay umabuhat na imong higugmao ni mo imong isikatao, di makakapasakit sa imong isikatao. Maura man na importante. Diretso lang tapaambit ko liat. Sige, sige ba? Panultihon 22, versikulo 26. Ayaw panaad. Itnot gulit, ha? Ngay palaad. Ayaw panaad or salay pagkasulti, ayaw pagsaan. Saan? O Proverbs 22 verse 26. Ayaw panaad. Oo. Ayaw. Nga ikaw maoy mo garantiya sa mga utang sa laing tao. Kay kung dili ka makabayad, embargo nila bisan pa ang imong higdaanan. Osbon. Ana din na? Proverbs 22 verse 26, ayaw panaad nga ikaw maoy mo garantiya sa mga utang sa laing tao. Kay kung dili ka makabayad, embargo nila bisan pa ang imong higdaanan. Karon. Sa Kani- tuwa ba, hindi na maayo kumaker na na. Oh, pero Kumaker na, no, di ba? oh, karon kumiker. Kani samot nga imong gyud. Ang imo yung gipuy-an, saat ka man, God. Saat man, God siya. Unya, pero bilib ko gulyat. Nakatiman ka sa kalinya sa tag-ias bayan ngayon nga, sige, mabalik lang ako salamat. Salamat, babang mo salamat, oy. Tinuod na. Unya, kuwasan din mo gulyat nga, yung tao yun ang tag-ias bayan, bugnaw magtingog. Naiuban mo ba? Panawag niya! O yan, kung ano ipakuha man ang atop. Kuwan raman to, sulti raman to siyang kuwan. Maog yun ko ni buhaton, ma'am. Maog yun ko ni buhaton. Putlan tubig, putlan suga. Kakato siya, nakabantay, nakakibaw. Gito siya nga mao na. Ang sunod na bay. Kuhaan mo katop. So nakakita na siya nga. May mahitabo. May mahitabo. Sa to iyahang pag-ingon salamat. Pero sarcastic to siya. Namo siya. Sige, salamat bay. Namin nana. Sa ako nang gingon nga, dabog na mo yung tingog, o siyempre tag-ias bayan, o pasalamat pa siya. Salamat po, makabayad niya. Apan mo ingon nga, ikaw pito lang ngapang ka, pwede ka buwan mo saan, bawa di! Ang pasod sa away, pero ang iyang gibuhat nga, wa siya mangaway, giputol niyang kuryente, giputol niyang tubig, o tangtango man niyang atop, nga wa siya magpaibo. Masakit! Masakit! Ani na lang, Sir Luis ba nga ng center? Always. Magpaubos lang kanya, hangyo lang yapon ka nang unyab na ay gamay, tunuli lang bisa gamay. Sa ato, sa among bukit pa, ngalan-ngalan ba lang? Ngalan-ngalan, natalata. Ngalan-ngalan ba lang? Angan-angan. Nga, magmigtaw ka, magkinto ka, siya mga pamalaod. Yan, magmidkoy. Midkaw. Karon. Kapitong lagom ka karon. Karon. Kaya ako sa diyang ako mo'y, gitaga ang kwarta, 1,005 gihatag. Ano? Abang ko no to. Abang ka? Gihatag yan sa ako kay abang ko no. Giabang ka? Isang pa na ko eh. Ano ba? Ano man? Ano to sa'yo ko pa babae? Salamat ko na ganito naman noon. Kung ako ang puzzle, tihon. RMN